Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa Palamay Drama o mga ipapasensya sa inyo na mga listeners. Karon na tayo nakabalik og upload kay nagka-problema jud ko mga listeners, atake akong papa. Wala mo ko'y mag-atiman. Mao nga ko na lugar o pag-edit sa Palamay Drama. O kinaot nga masabtan ng listeners o kaluyan sa Ginoo na naluwas sa radyo mga listeners no. Wala may nag-atiman sa akong papa. Mao nga ako rin nag-atiman. Mao nga wala dito nagka-edit sa mga drama. Kaluyan sa Ginoo na okay na dito sa mga listeners. Mao nga naka-upload ta karon. O karon atong i-upload ang Palamay Drama Compilation Part 153. Kung sa gapon, magbasa gapon ko sa itong last na gi-upload na ko nga Part 152. Sa na to para nasa tayo pang vlog. First comment na to si Ma'am Delsam 99. Good morning Sir Idol, timing nag-go ko wala akong mga amo diri, tuloy-tuloy makapaminaw sa imong drama. Salamat always, anala ko padayon suporta. God bless you and family. Wish you prosperous new year ahead. Daghang salamat sa imong Ma'am Delsam 99 sa imong kanunay nga imong pag-comment permi. Najud ka ga suporta. Ug happy new year sa imong ma'am. Si Berna Siroy, 5 ka-heart ra ni kang Berna Siroy. Si Oscar Abedog, salamat idol kay naka-upload jud ka bisag busy kayo ka idol. Salamat ug advance sa New Year idol. Daghang salamat Oscar Abedog. Happy New Year pod sa imo diha. Si Helen Basil, salamat idol. Lingaw na pod mi idol. Daghang salamat Helen Basil. Si Cheryl Lampitan, sige pa idol, upload pa nice kayo. Daghang salamat Cheryl Lampitan. Ginalyn Saros, nice kayo. Bago na itong komentor, si Ginalyn. Daghang salamat sa imo, Ginalyn. Si Elvira Nancy. Hi idol, nindot kayo imong mga drama, lingaw kayo. Daghang salamat Elvira Nancy. Bagong komentor, si Elvira Nancy. Daghang salamat. Si Nila Dayano, nice idol. Heart. Daghang salamat Nila Dayano. Arnel Fridlo. Nag-heart lang siya, no? Daghang salamat Arnel Fridlo. Si Kati Bando, Sir Idol, Happy New Year. Happy New Year po sa moda, Kati Bando. Puro heart yan kang Kati Bando. Daghang salamat, Kati Bando. Si Ale Velia, Idol, na-miss na ako imong mga drama. More to upload pa. Happy New Year po sa moda, Ale Velia. Daghang salamat sa Noah. Berna Urban, Sir Idol. Sir, Happy New Year. Waiting sa inyong upload. Daghang salamat, Berna Urban. Pasensya jud, no? Pasensya jud. Wala jud ta naka-upload kay tungod sa mga problema nga di jud nato mapugkan. Pasensya jud sa inyo ha. Si Lucy Silma, idol, wait ni sa imong upload. Asa na ka gimingaw na miss sa Palamay Drama. Daghang salamat Lucy Silma. Pasensya jud Lucy Silma. Nabisi jud no mga problema nga dili jud mapugkan. Daghang salamat sa mga Lucy Silma. Si Catherine Sulit, Sir Idol, more drama pa. Palimay, daghang salamat Catherine Sulit. Si Analisti, nice drama Idol. Daghang salamat Analisti. Si Mercy Sandoval, Idol, upload na Idol para malingaw na sa mi. Daghang salamat Merna, daghang salamat Mercy Sandoval. Ug mga tong listeners, tanan ko kumin sa tuwa. Ug ato nasugdan ato ang Palamay Drama Compilation Part 153. Ako si Saring, maingon, mahal ko ang akong bana. Apanatin talanggit ko sa pagpakasa, kay dili man siya makahatag sa usa ka butang na mapalit og kwarta. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong ikalimtan. Unsa? Lain imong lawas, magasad ka ginhawa? Uday, oy. Mura magmitaas akong sugar da. Saon, sagud, uy, masika magkaog tamis, unya inom pagikag soft drinks. Tagsara magkukumoy na magtambal sa diabetic good. Kay adtong po napunta sa atong kidney. Day, dada ko sa ospital day. Sige na day. O sige, ako nalay drive sa auto. Tara dayon. Nisaka gid imong sugar. Mao nga gi-injectionan ka dayog insulin. Nah, makadaot to ba ning insulin da? Sa magkaoy ka malagsupak sa mga tambal sa doktor. Kung makadaot ng tambala, di na lang ta na ibaligya. Mao lagi lang istorya lagi. Ngadto na puntas kidney.
Ubus ang atong sugar pero maguba sa tatong kidney na. Nahala, insikan talang kag 5 kaadlaw sa imong insulin ha. Pero ayaw na gyud ka og tamis ha. Ug ayaw na inom og soft drinks kasabot ka, ayaw na gyud inom. Oo, day. Di na ba yaw eh. Ug mahibaw ang doktor ani nga dito ihusto ang adlaw sa insulin nimo makasab-an ta. Kapuya sa di mo dong, pwede makamutuman. Wala, gidi na yung kumakaon. Tamis day. Hindi sa kuminom og soft drink. Okay. Okay. Oh, Nanom ka day. nagilo ko nga kung upos. Nagiwid-iwid ka man sa... nga nag-drive ha? Tukay na bayaan ni nga, wala nakatukob og gahi eh. Ah? Di mo... Oh, konday kaning... Di mo ko day. Abot ato sa bahay. Kwarto ta. Ha? Butsahan ko nagmaayo ng imuha day. Dilapit Kita na sa maayo. mga papaday. Sakita na gini. Hindi pa na rin ko. Na, ayoko na. Ibalik nga. Sige pa. Ano ko, hapit na ko. Ay, matudlo, ipigay tayo. Ay, hapit na ko, dali ba? Kami. Mas pasigling, girl. Nani, hapit na. Tabi na. Nag-usik naman. Taon sa ni mo, Mari. Uy, dila og tudlo na lang di ang makagawa sa imo hanggana, Mari. Oo, Mari, uy. Mura mong ganda mahimong Dani. Diabetic, baya na. Luyat ta kayo ng iya, uy. Mura manok giatay. Na, ako diri, Mari, no. Ako gyud magsigiglihay ni pari nimo. Nga naman. Kinurjak man kayo. Halos kada adlaw mo ko turjakon. Sus, Mari, gimingaw na kayo ko anong butanga. Makakaon na ni gahing ako Kanang, ay, ambot lang gyud. Ay, ako kung anak ko inanaon, sugot ko ano'y kalami, ana. Lami bitaw. Laki! Uy, bisyuha, Mari, uy. Dili. Magngol-ngol ning ako, Mari. Liman ka sa usa ka adlaw mo turjak nagkaupat na ako. Unya, dako ba kay nagbunal sa pare nimo? Hang kayo, uy. Mo ba, Mari? Ako di kayo nagbunal si Paribadong. Dako, murag 2 por 2. Grabe yun, Mari, uy. Kung nasayog pa lang ko, nga ingon anak nakataas o kadako ng iya, Mari. Di ko musugot dihang nanguyab na nako, uy. O di ko magpakasal anak niya. Oh, Mari. Aron ka mo tuo, Marino, nga dako ng iya, Mari. Naaman siya sud sa CR, Mari. Naligo. Inigawas anak, mag-brief ra na siya. Unya, wa mo po na siya kahibaw nga niya ka. Mag-brief ra gid mo gawason. Tan-awa niya na atubangan na, Mari, Mari. Mari, ikawas na. Ha? Nag-brief lagi tuod. Ay, kapo, Pasalipod ako mo gamay ang ng kortina. Pasalipod ko, ano di siya makakita. Sige, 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 Mari. Sa lipod lang yun. Ay, sige. Oh, Dayumin! Mana ko gigo, Day! Hello, yan Wag ako Mari. Ugdo kayo. Day! Hala, tuod mo. Hala, bagala siyang Manawag ka na, ay. Unsa man nagimo siyang brief, Mari? Ay, ang iya na, Mari. Bisan mo pa manghisog, pero gimaw na, no? Hala, taas. Liman ka na. Uy, katambok sa Kamay? uy. Ay, gawas ang batuli na yun! Tanawa, Day! Dong, diha sa kamari. Sige, sige. Dong. Day! Unsa man na, Dong? Ay? Tanas kwarto, Day. Ha? Tanas kwarto. Oh, tay pa. Ay, sagod. Ay, langgong panggakusog panghaog, Dong. Uy, puyo, uy, nesta bisita. Pre. Ay, oh! Nan ka? Bisita, Day ka, Day? Ako, pre. Ay, nalapida. Mare. Ako ni, kasi nga anak ko. Saring. Ah. Si Mari, uy. Hindi ka, Mare? Klaro, ani siya sa picture. Drawing. Oh, yan eh, wow. Nag-bring mo na ba ako? Saban, gusto kang muangkas. Asa ni game mo ka lang. Ikaw, gitawang na itong bisita, uy. Pre, ulit na lang ko, Mari, ha? Pre, diha na mo, pre. Sige, bye-bye. Mari! Hala? Naunsa si Mari? Nanong to siya, Day? Ha? Mari siya, Day! Ayun. Sotoy lang kita, gawas pala. Yun, Ano pida. Uy, murag kang nagkurog nga nakakita sa imo. Lami ang hamagon. Ay,
Kalami ato, kalami sa tubangan ni Paribadong. Kalami kit-kito niya ha. Tuig, kimingaw na gikugahi. Kimingaw na ko. Kinila makatilaw di ko gahi, ani. Bahalag mapasa ako sa kumpana. Ay mo ba? Ang sa Rio. Nagilingaw ka na dyan ugahi di ay day. Lagi bayot uy. Mga kumpana, luyat kaayo kay diabetic baya. Hoy ayo, wagi ayo. Ako pa asawa na nun. Hiluan ko na, ha? Uy, gamit, ay. Ayat, ayo sir ana uy buto may nakumbana. Luyat lagi ng iyaha. Ay, Nya si Paribadong siya akong ganahan nga tilawan. Siya bayo. ay, niya na tawag pa yung dinis badong. Susday. Kung dili pa natasuod, no? Di ko mutabang nga magjirjiray mo ni badong. Kuy paano ko ang nalagay ko sa kumbana nga naguna-una ba nga magpaana ko og lain ron. Ang imong kalipay una, una aday, oy. Ang imong una naasa. Kalimti una na bana mo, ay. Badong inhunong. Tutok. Ano, oy? Mare? Oh, ay, yan naman itungod. Ay! Mare, sari? Ikaw na? Pre, Yan na si Bay. Ay! Ay! Dol ang diri. Ba naman? Yan naman dahil kay Dol. Ay! Ako skili din. Sige, sige, sige. Oy! Napanood mo dito dahil, oy. Sa kwarto. Sige na! Panood mo! Hello kasi mo pwede mo hitap ko sa iyo. Paggawas. Asa naman ka? Ako gumay ko lang ito na. Malika! Malika! Uy! Mura kong mga anak na. Pagod ako. Grabe ya. Ay, kada ko taas na kahi. Ipinis akong aping ibagid ako na. Ikang ibagid. Ikaw lahat talaga. Lagi mo yung gigamit. Na. Pwede. Ay, basta. Awangal ka na din mapangal tayo pa. Di ko na ulo lagi. Di ko kayo. Makaya ka na ako pero kasawad na tiris ako. Pero kimingaw na kayong gahi. Gusto ko. Pero, na-plus na naman ko kigda. Sige, naraw, duha na okay na. Gibigan na ako. Anala ka niya. Nga naman, pre, asa ka, pre? Yung panya ka rin. Magsimbat tayo na siya. Pagkit na tiga. Pag-jumping na ko din. Pagkit na ko din. Uy, basod, nag-imo. Nagkakabaw na akong gipagitan. Hindi mo basod. Okay, gusto. Sige, ready na ko, ready. Sakit. Ang makamalik ka siya. Natugyan ko gyud kang Paribadong ang akong pagkapapay. Kasagid ko sa kumbana nga buutan. Kung gabaan manggani ko sa nahimo nga kasalanan aw akawaton. Unsaon to man di ba mo ko gahi? Moabot manggani ang gaba aw dawaton na lang. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lauro, ginaingon. Ayaw paghimog di maayo sa imong sikataw ang di ka mabaslan. Ug di magmahay sa imong bati nga binuhatan. Morning nitubos akong kinabuhi nga dili na ako mahimo may kalimtan. Kalami gini mo day. Ibansin pa ka? Ay, naluya ako day. Sakto na tong duha ka round day. Milagro ron da. Kedua ka round na imong nakuha. Kasagaran, tulungan tos upat ka round. Baya yun ang makuha ni mo. Ay, naluya mong ko sa akong trabaho ganiya day. Basi karong totoo day. Alang usa og tabo niya. Oo ba? Anang kini day. Day. Naibaw ba kas mga tabi-tabi ron sa gawas? Ha? Wa. Kay, nagmarites na day sa karon do. Usa may nasarap ni mong balita sa gawas. Kuan day nang nasa harap na ko day si Danpi ba? Kadto ang perting gugmahan nimo nga milarga sa probinsya, humanta nagkauyab ug nagpakasal dayon ta. Nya? Nabalik naman di sa tong dapit day. Mao ba? Nabalik na day siya. Oo, pero tunay da nga asawa oy. May hinuon nga naminyo na sab siya. Dako ba kay to siya o gusto nako. Pero unsaon man? Ikaw man ang akong gihigop maog dili siya.
Siliti man may gawa sa ilang nga. Nagkugusa iyang anak. Kuha palang gyapon niya. Bisag minyo na o may anak. Dong Dante? Kasi nagkasagihan ni mo lantaw dahil sa unahan? Ang babae nga kung gipanguyaban kanya ito kay dahil tanaw ko. Huwag magiging na mong size siya. Pero wala siya kasugta na bayana na. Siliti. Ka na nagkugus og bata? Kung niya pong gisugo sa una, kami ang taron. Kami ang tanang kadayon. Nga naman, nagmahay da ka nga wa mo magdayon. Ug wala kay gusto na ako nga imuha naman kong asawa. Ay, ako gusto ko ni mo dahil. Pero, wala mo yung kamamabdos ko doy. Gusto unta ko nga, mamabdos ka na. Ambot sa bitaw ay, nga na wa man sa ko na mabdus ay. Di ba nung na mo kaliwat, dili makaanak? Labaw pa mi. Ang among kaliwat. Pulos yun nga doon anak ko eh. Dili ka tungod ang imuha dong? Eh, nga nung din ako, ha? Gamay manggod. Oh. Namubo pag yun. Masig di makalaho sa ilawom ang similya ba? Sus, sumkaw sayop ko eh. Kadagan diyang nailan ako nga mga lalaki nga mga gagmay o kuang buhi sa patawon. Pero, mamabdos bang ilang asawa? Mao ba? Oh, kung mao na, paabuton ta lang nga mamapdos. Kanang mamapdos ko pa, di lang ko ta magdalikwid. Paabuton lang nato nga moabot ang higayon nga masudlan ko. Hostong gisulti si mga asawa, no? Di pa siguro ginusikay yun nga masudlan siya. Diba? Nagduda na ba siya pa? Nga, kuan. Basin ko noog. Wa siya madutli kay wa kalaw sa akong similya sa ilawom. Kay mubo ko nung ako ah. Gamay pa gyud. Kaya sa'yo siya na doy. Nga ako, gamay mo yun eh. Kay mauman ni mo ni mo tsupon sa bata pa kasi ba? Pero, ay sos, nakanligi ko do ha. Ikaw ang imo maguwang nga to across Maynila eh. Ay. Kining pa. Siliti ba? Lami mo nagyapon bayana. Bisag may bana na siya. Ibog yapon ko niya pa. Do, iya pa kinalog ha. Gabaan na karabatika. Pulos na mo minyo. Labo, tanan. May anak na siliti. Dako na ginagbaba. Para sa kaibog yapon ko niya. Ug gibati ko nga. Ano sa? Nga gusto pa ko nga mutilaw niya. Oh, Dante Varona. Doon na lang ko sa bahay ni Mama. Kabinan ako sa among anak. Linaw raman sa si Mama, may bantay siyang apo. Ang pagpaningil raman unta sa utang ni Mikaris ang akong tuyo ah. Dalangay maninon ko kay nalingaw man miktabi. Oops! Ay! Kumusta? Dante? Ikaw ning kalit na may pabag sa akianan? Unsa tuyo ni mo ha? Unsa? Dante sa baboy iko ay ko guyora. Kagusto nga mo singgit ko sa ba. Asa? Kita kayo ni? Kutsilyo. May kutsilyo ka. Ay nag-iibon sa imong. Dili ka gustong tuyog na ko ang nga gamay. Kasunahan. Di ka ganing koyo ron ah. Ginoo ko. Kailangan na gyud ko ni mo dahil. Luagan si mo eh. Dako baba. Pero okay ra. Importante yung nakatilaw ko lang. Hayop ka. Tuga-tuga kang panglugos na ako nga parte ng gamaya ng imo ha. Basta nakatilaw ko na mo. Okay kayo. Adon ko. Manay nagtuo kang luag. Kay gamay ng imo. Sumbong ka sa kumbana. Wala daw si Mbana oy. Sumbong ito. Dong ay nalang pangitag samok. Mararaman sagwa. Kay marara mag-atito to kadak ang iyaha. Pinaybaw bitaw ko. Gagamay ka ng iya. Pero di maayo yung gibuhat ni Moy. Basta paluoy ka, dili ko gusto mapriso ka. Ay kabala ka rin. Isa gumukihan niya. Apan mahayan niya. Mahayan niya dako ang yung gibuhat ni mo. Oh, ikaw na sa di kalat babag sa akong agianan, dahan sa kagkutsilyo? Gilugo sa imong banang akong asawa. Usa mo baos ko. Ha? Kuyog na ako nga malinawon sa kasagingan. Huh? Di ako unahan na. Isultihan mo ko na Dante sa iyang gibuhat sa imong asawa. Mo ba? Buang siya. Naglagot ko niya. Kung tilaw siya glain, mutilaw sa ko. Iluklok og balik sa imong kilid ka na dani mong kutsilyo. Kay ihatag ko nimo ang gusto mong mahita po. Kini, way pugsanay. Dali, Itong ganina. Ipukus man tong ganina. Pero di ni pugs. Dali, pugs na rin doha. Kagustuhan ka ni. Hobo. Imo taman. Ako ni tanan. Kumot ka. Baby, gumit.
paspasa sa gunit, uy! Inayon lang, mas lami ay inayon. Dili, mas ang paspas. Mas likang paspasa. Saan digris aging punuan sa dire ka. Dire, kani mong lubog. Dili na matumbagi. Matumbali ko. Paspasan di ba yun? Sige. Dili, bakod ka. Dire, ang lumingso ka pa. Mo, di gusto na ko dili. Feel nila ko ang sakit. Sige, tanawa. Diretso ni. Tanawa na. Lusot ni na. Napil ako. Napil ako. Si Manawa, ni mo mapil. Wala ko na feel. Dali mas feel na ako. Kini, kundi ko ani. Kakabanda ka ng unsa na. Unsa? Murag bangkaw. Wa ka kay bawas imong gisok. Dili, lami ang mga kayo. Sige, bangkaw. Kani mo, dire. Ayan, murag botong bag sa akin. Dire, dire. Dai pagi mo. Lami ang mga ka. Dali. Salami. Nailabtan ginako ang asawa sa laking nang labot sa kong asawa. Nakaingon siya mo ni bangkaw, di toothpick. Ug gumansa nito po, nagsige nagpangita na ko sa tisya. Kay gusto nga doon na pa'y mahitabo na mo pag-usap. Naibaw ang niyang bana, doon ako. Apan wa umahadlok niya. Siya ang unang nangilabot sa asawa. Ego ra ko ni baos niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Emma, naingon, ayaw ninyo tamaya ang usa ka babae paangkan. Pilitan ng babae nga napaangkan laagan, uban na biktima lang sa lalaki nga salbahis ug nagpatuo nga buutan. Apan di ay ang babae, iko lang gipahimuslan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di ko mahimong mahikalingkan. Unsa? Wa ka na tong hais imong binuwang sakit. Oh ma, basig mabtus ko. Uy, pahibaw ada yung uyab ni mo, oy. Aron magpakasal na lang mo. Maato sa akong doktor ma, aron ako yung masuta bakon. Niabagi bata sul sa ako ang tiyan. Kanunay kong kasukaon. Lain akong ginawa. Ato na. Ay, mabdos ka gintingali ba? Lakaw. Ato ada yung uyab ni mo. Aron magkuyog mo sa magpa-check ups, doktor. Duty pa man siya ma. Ako nalay mo ato. O isurpresa na ko niya. Ako siyang ingnon kon mabdus na gid ko. Nakasiguro man ko nga malipay gid si Albert. Malipay siya ma kon mabdus na manggani ko sa iyang anak. Positive gid ang resulta sa paghiling sa doktor. Mabdus gid ko. Hapit na magkabi'i ay og naa na ron sa ila si Albert. Malipay gid siya kon mahibaw siya nga nagbunga ang among gibuhat. Tungod kinahigugma mi sa usag-usa. Taxi driver, liko diha sa tuo. Liko diha palihog. Unsa? Mao ka na, Ima. Dunga mo nga akong uyab ug magdosog siya sa among anak ron. Ug siya mas bugat diri sa akong kasing-kasing. Busog sa ilo ako. Siya ang akong pakaslan ug dili ikaw. Sapa? Matod pa nimo nga ako ra imong uyab. Kunya andam ka mapakasal ako kung mamabdos ko pero di ay. Ana maging mga laki ba? Buhaton maging mo kutob sa umay mo nga makailag ni babae. Basta, mao ka na. Dili ikaw ang akong pakaslan. Dili ikaw, Ima. Gabangan ka rin mong gibuhat ako. Hindi mo yung pagkilad ako. Matuon ko na kong almas sila ha. Sige yan ako sugton. Kung sugton giling kong alma, hinpit ko na siyang kalimtan si Ima. Bahala siya. Oy, bay! Bay Bert! Nawag mo ka, ha? Nawag ko na ko. Sabi to yun mo, ha, Bay Bert? Unsa yan to, bay? Unsa? Nagdo si Ima og ang iyang gimagdo si mong anak og di ka mga asawa niya. Mabdos sa nang usan ako kauyab. Basta paita. O maugay akong nagustuhan. Nibawa bayagin ka. Nibawa kang daan. Nakuha ko'y gusto na ng Ima. Di panguyaban mo lang siya. Kay siya may di ko gusto na ko. Niya ano itawag ko di mo? Moro na ko tuyalin mo. Kuan bay. Kani. Naloy po ko nga nagunahon niya ba? Ako po sa ibang tuyo. Moro di tuyo. Ikaw ba? Ikaw ba? Iyo, wala mo kakay tuyo na ko. Mata sa mula ka na. Sa uloon nung kanila kaya. Saan? Di ba man ko bang ikaw ba? Mau gini gusto na ko ni ma. Dako ka gusto dia, di ba? Di ba bay? Bay, mag ikaw lang pagkasan niya bay. Bay. Moro na tuyo ako ni bay. Nayabag ka ha? Nayabag.
Yung pagkaganda do, ha? Umida, ako yung pakasal sa mga pabudusan. Idaw yun ni mo. Sige ba? Ibubuan ka na ko, ha? Gaba ka na niya. Kaya ako gibasted. Ha? Bahala siya mga anak siya guayamahan. Maora ba na ituyo mo na ako, Sonya? Gitawag ra gyud ko nimo nga padong nang mopauli kay sultihan ko nimo nga gigabaan nas ema nimo. O nang, mo ni tuyo ko nimo. Inang imong anak, nagigabaan na siya nako. Mabdo siya nga way mo pakasal niya. Og unsa man kunoy sa nga nabuhat sa akong anak diha nimo? Tungod kay si Albert, nga dako ko og gusto, diha manguyab niya. Ug hasta pod si Tonyo, nga naibog pod nako, diha sa danguyab niya. Gaba na niya nako. Hoy. Ignorant ang parusaday. Sa na sa akong anak nga ang lalaki nga mo magustuhan ato manguyab niya. Salig ka ha. Salig kang di mo sukol akong anak nimo. Kita'y bugno be. Hamag Sonya. Hamag dayon. Sige, hamag dayon. Unsa man? Gusto ka nga ako'y mo naghamag nimo ha? Ay, naku nang. Sorry nang, oy. Gusto ko lang tiguang. Ito na lang ko nang. Manay ka nga ka. Malampurnas ko ng naong ni Musyuta. Yan na ka nang, oy. Ang bugiran. Ay, balik dire. Ikaw ang akong ilampor na kayota. Balik dire. Na, pasagin na lang ko na si Sonia, maoy. Ano na siya tubayi? Basta lagi, sa sunod lagi, kung moduol pa na siya na ko, iya kong palagotong istorya, diretsuhon kung mogyo na siya bugno ba? Kibaw ka, ma. Nagkita ba yamin ni Jose gahapon sa merkado? Og naluoy siya na ako. Muani ko na siya rong gabi aron mamisita na ako. Na, hoy, ima, kung moan himang gani ng tawhana, no, aron ka lang bugal-bugalan. Ayaw ay na lang. Basig siya pang mahungawan sa ako ang kasukohoy noong Sonya. Usa siya sa dako og nakagusto nako, ma. O gilarga lang siya Manila human ako siya gibasted. Basig mo padayon siya pangulitaw na ako karon. Kung mo padayon man gani siya pangulitaon nimo nga nasayod siyang may bata na ng imong tiyan nga way amahan, ay klaro na lang kaayo. Igo ka lang tilawan, anak. Gibati na ko mang matinud-anon siya nako. Kaya naluoy siya nako. Busa, ayaw lang siya i-dispatch sir, ma ha. Sultihin ko mo ani siya. Please, mapin niya. Mabista ko sila ang lalaki, Jose. Di na ko angay ni mo. Kung sugtun ta ka, klaro na lang imo na kong pinuangan. Nasayop ka. Wa ko'y labot sa imong kagapon. Kung milikay man Albert nimo, man ka nagsabak sa iyang gibuhat, ako may mga mahan sa mga anak. O pakaslan ta ka sa labing madaling panahon. Tinuod ka, Jose? Yes. Imo kong pakaslan. O ba? Ito. Si Ima, bukas lang Jose. Muna sulti siyang inahan, oy. Nagkauyab na ko na sila si Jose. Ay, kamutuwa ng pakaslan siyang Jose. Ay, mabdo siya sa laing laki si Albert. O niya. Pakaslan siyang Jose. Probida. Pastimbolo. Basta kay mo ni sulti siyang inahan. O basta siya palagot at iyan ako. Dahil kita na uyuwi. Uyuwi. Inyuan na kayo rin. Kami niyo na kayo. Gangago pa mo yung boy. Nasayod ka ba yan dito nyo nga may pagtanaw ko ni mo. Pero, di guys, akong tarong ba kay sugtong ta ka. Sige, mabdo sa mga laing laki sa ano. Di na ko niya. I love you, Sonia. Hiyap na ta? Automatic. Sige. Ay, gisagot na ta ka. Balag ni Aratastan o yap na ta, Tons. Salamat, Sonia. Sige ma, di ko ito pakaslan siya mo siya. Pakasal yun yung susi niya. Pero gaba, bugo siya sa ng bugo. Siya yun ang pinakabugo kung pagkasal siyang Emma nga nagsabak ng daan sa laing laki. Ni ata hunong ining tungod sa motel, Jose? Kaslon naman ta sa sunod semana. O gamay pa man ang tiyan mo. Ba dapat nga lang na eh. Basik makuhaan ko ha. Pero madapan ni uy. Sige.
ihatag na ko ang tanan nimong gusto. Salamat. Tana day. Manaog na tayo ining akong kotse. Check in na ta. Tana dayon. Di. Ima. I love you, Ima. Ubuan sa tanan. Dagan ako nahilaptan ni Albert. Mapus na mang gani ko. Kan ko ni Bayo eh. Lami ang madag. Ano di ko nasay? Init na kayo. Sa akin na itong gibaan. Ako sa imo. Nanoras ka na Albert eh. Dako siya na. Kami ano. Ima ang kong tanak ko. Ano di ko nasay? Mablos man tuod ko pero nagdugo ko pag-ayo. Human sa nahitabo na mo, ko gipakaslan. O ang mga tao nga mitamay na ako, ang mga bakba. Kaya pakaslan mo ko sa lalaki nga matud kinagmahal na ako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod na drama. Ako si Mayang, naingon, bisan ikaw o silang kababae nga taga-bukid, ka may regrado, pa mga kapadayon og tungha, apan doon naghihikayon nga iusertihon sa imong kinabuhi. Mo kining nahitabo sa kinabuhi nga tuko mahimong, mahikalimtan. Ikaw bo adto sa syudad aron adto badipad pagpagitag trabaho? Uy, nay. Suya kay ko sa kong mga amigo nga nakagrad na grade 12. Anya ako, tamarang taong ko sa grade 5. Mga, malito na lang kong syudad na yun. Pero nakoy, unsa ba sa tayo basudlan mo ditong trabaho nga gamay ka ra maggrado? Ang usa sa kong amiga, nay, si Gloria, bago man nga naabot gikan sa syudad, mukuya ko niya inibalik niya dito, nay. Ni Ades Gloria di ay ang anak ni Panya nga nagpamid sa syudad. Oo, nay. Parehas man minaw, wa makapadayog eskwela. Og siya may ato siya syudad na narbaho dito isip katabang. Kuyog lang ko niya, nay. Kay doon naman ko nung silisilingan nga nakinahanglag katabang, nay. Ay, dalaw. Sige, ikaw ang gimahibaw gud. Basta kay pagaduawa lang baya ko din ha. Bisag kausa lang gud sa usa ka buwan. Oo, nay. Maduora ko ni madini kanunay sa atong bukid. Mga unsa ka oras sa maabot dito syudad, day Gloria? Mga usa ka oras pagit kapin, day Mayang. O inig-abot ato sa syudad, ato sa kaistar sa bahay sa ako ang amo ha. Buutan man na sila si ma'am o si sir na ako sad. Ngayon ta, uy, kung makakita dayon ko kapangagawnan dito, day. Para makakwarta na dayon po ko kadapuan ba? Lama sila silingan si ma'am o si sir dito nga nagkinahanglan og katabang. Adto lang ta dito magtiwas og istorya, uy. Basta kay dato na sila. Idara na ang magtiayon na silingan na mo dito. Pero, kay Pao kaday sumapa sa mga tabi nga akong nadungog. Ang asawa ko ng lalaki, tunay laing pamilya, ay kabit. Unsa? Kabuhitan si mga amo day, uy. Sila rang duha din nga napuyo. Kadako ining bayaw, uy. Unya, sila rang duha. Ikatulura ka nga katapang. Naman na sila itulong ka anak, pulos lalaki na nga minyo na sad. Pero magduawan ra sila dinhi. O gani, sila ang nagsige og pangita og katabang. Aron dunay kauban sila si ma'am og si sir dinhi. Mga idaran na baya sila. Ug aron sa kuno dunay mahabilin sa bahay kung manglakaw sila. Maoy di ay. Haliday. Ay, di masakit nang namihon sa gawas. Nawa palipak, ang usa lang ni sa mga anak nila ni ma'am og sir ang nia. Day, di na sila mga maldito mga anak nila ni sir ug ma'am ni mo. Halo, dili in taon, uy. Puros yun ang mga buutan. Dili sa ka, ha? Kay manaog ko, aron ablihan ako ang gate, ha? Dado naman ako ni Day Gloria anang dato nila nga silingan, uy. Aron i-apply isip katapang. Naabot na sa dino ng usa sa anak siyang account, uy. Magpaabot na lang ko. Nga dili mabisi si Day Gloria. Nagasuod na sa grahe ang auto nitong Norman. Siya gini, Siraan ko nagbalik ang dakong gate.
Don Norman, halawa para ba sila si mami o si daddy ni mo, sir? Doon na pa'y kilakaw. Kanus aka sila muli, no? Dong, ano ka, Dong? Kalat lagi kang nihilak lagi. Nag-uul kay kong may karon, Gloria, kay ang akong asawa. Tuloy kabit. Unsa? Ang imong asawa ng laki? Mora, Gloria. Nasakpan gid na ako silang duha sa iyang kabit nga. Nagduwa og kayo. Hala, uy, kabuutan sa kong tanaw at imong asawa, ay pero laon di katugdod. Daan na magugkong nga nagduda nga may lain siyang laki. Mo ipaniday gid ako ang tanan niyang mga lakaw. Maong nasakpan gid ako. Tinuod kini ang tanan. Ang tanan ako pagduda nga may lain gid siyang gikabuangan. Wala ko, unsa di mo na matikdan niya, Dong, nga nagduda man ka nga may laki siya. Kaniya to good. Ubo na ko sa iyang takom kaya baba. Pero ni baguhay, no? Inigubo na ko sa gangangan ng dahan ng iya. Wala magtakom. Akining Dong, kanang ailang ko istoryahe, anak, be. Wagay ko, idiyaan ng tanan. Uy, kuan ka nang, may amiga man ko nga niya sa bahay nila ni mami o daddy ni mo, Dong. Ni ani siya og syudad aron mga play og katabang. Ako siyang i-apply ro nila ni Sir Paulo. Asam siya? Kinsa iyangan? Mga ka na, Mayang. Kung di ka madawat nila, ni Ninong Paulo, arin lang ka na ako. Ako'y dawat niya mo isip katabang. Senyorito? Kung tawag senyorito kay di ko milyonaryo. Kuha na lang, Dong Norman na lang ang isang pit ni mo na ako. Gupa mo Mayang. Ano? Senyorito? Norman? Sir Paulo? Mao ka na kayang. Mayang to nga ano, kayang. Mayang, sir. Dawaton di ka isip dili ka tabang, ha? Ha? Unsam di ako buhaton, sir? Ha? Mag-unsad ako kung imo kong dawaton din sa inyo, sir? Kuan. Ako asawa ba nagdue bangot. Ikaw ko'y puli niya. Layas mo niya. Tiguang mata pero miga mo ihapon lang laki batanon ay. Baka mo pumunta ko paghatag niya sa luwas mong kalipay pero ngita mo yung batanon. Kana ako sa nang huna-hunaon, sir, ha? Mo balik lang ko ugma, sir. Sir? Ayaw pagsugot nga makig-live-in ka ni Pare Paulo, ha? Kaya mature na siya. Pangitag lalaki nga batanon. O doon na batanon nga lalaki, Mayang, nga nakagusto ni mo. Ha? May batanong lalaki nga nakagusto na ako, Sir Alfon? Kinsa man? Ako, Mayang. Dong Norman? Nilayas na iyang asawa, kaya may kuyog sa iyang kabit. Salamat, Mayang. Ngayon akong kisugot. Sabi mo, dalipay kay ko. Pero, Dong Norman, basta may pabalik ang mga asawa. Di na siyang kibalik na ko eh. Huwag musugot siya nga among i-anol ang among kasal. Inigabutong na ito sa bahay, manood sa akong kwarto. Kaya ginawa na paglawas na natulipay. Norman? Ano mo ba yan? Minod pa ka sa kong asawa, Mayang. Saan mo yun? Norman? Alam mo yun, ano? Dali, buong tanin. Kahubag ini mo. Kalamig ka na. Lamig ka dugtugig kini mo. Mayang, inilibot mo. Sakit pa. Ako pa kilabot mo. Sabot ko eh naman na. Dali, maghubo na sa ko. Naghubo na ko mo. Pausong ka. Katuskit ko pa na. Dahil, pwede mamara. Puta. Gunitan eh. Gunitan. Dama. Dami ako. Ising along. Ising kali. Anak. Masuit man. Ay, agay. Ayaw pagkadi mo. Samda. Kana, marag lulit pa. Kaong kag lulit pa.
Tara, lulupap. Tara, ay, ay, mo lang. Lami na magigayot. Dali, dali. Plaster. Ang kuta na kamaya. Ipagkasan ka. Hindi ka. Maya. Adus. May naitabukid na mo ni Norman at Ayuna. Putligit ko nga iaangkon. Kami na karoon na nagtipon. Ang taga-bukid lang ko pero swerte ko. Tunay dato nga buwag sa sawangan kog manako. Swerte jud kay ko. Salamat sa inyong suporta sa pagpaminaw sa atong palimay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Freddy ginaingon. Dili ko makatugot nga maguba ang kamalipayon sa akong pamilya. Tungod kay mahal ko kay ni. Morning na itabo sa akong kinabuhi. Di na ko mahimong mahikalimtan. Hindot ay arang-arang kaya nakapakyaw ko rin katulo. Pulos pagidag ko gatag pag ginako na. Hindot ani. Pwede na ko mag-relax kay init kayo. Udto pagkaninda ko. Kita na kayo. Hindot nga balhabal nga. Sakto tag-tingkam na. Muli sa ko sa amon. Nilahan ko ito akong asawa. Sakto nila na nakakwarta na ko. Uy, ito ako ang cellphone ng bagting. Ako ang cellphone eh. Tungugin ako na. Singkanin na nawag. Muhunong-una ko sa tapling. Basig nga ako ning asawang nanawag. Uy, si Ma'am Christy maning nanawag. Hapon pamunta ni sa magpakuha anak ko sa ilang gitrabahuan, pero nanawag naman. Hello Ma'am Christy! Hello, Freddy. Oh. Ari ako karon dayon diri sa akong gitrabahuan di. Ha? Kay ni off na ko sa akong gitrabahuan. May undertime ko. Dali na dayon. Kay may importante kong atuon. Magpatod ko nimo. Ha? Ma'am, kining... Pagdali. Magpaabot ko nimo. Sige, bye. Oh, Ma'am, hello. Uy, ki-off naman niya iyang tawag. Mura man og may pagka tense to gamay ang tono siyang tingog da. Unsa man kaya yung tabo ka ha? Ma'am Christy, ni anak ko. Naunsa mo ka, mama? Mayo kay naabot na ka. Oh. Ihatod ko karon dayon sa motel nga gisudlan sa kumbana. Uban siyang kabit. Ang imong bana? Adunay kabit? Oo. Hala no? Oy. Sige, pagkada dayon. Okay. Og ayaw na ko biya dayon abot na tos maong dapit ha. Ako rin bahala nga mobayad mo sa imong kahago. O sige, lang na dayon. Ano pa eh? Maumagid ka. Makakuha kag doon around. Maluya dayon ka. Imog yung binlan og lana si Christy. Tanaw eh. Pag-awas ang tanis mo tuloy. Okay. Ugma na sa da. Ug, adto ang tas among bahay, ugma. Wa sila si mama ug si papa. Ako rang usa sa bahay, ha? Sige. Mainon ka. Para maka-save ta. Sige. Pagpangat-pamutin na niya. Ako magsulob sa kong brief. Ina. Hala, Dong. Imuha pa. Skig pa man. Usam tabi. Atong pahimus lang ganito, skig pa na. Uy, ugma na sa uwin. Bansin mo rin. Sige na. Ilis na ta. Hala. Mga hayop! Hala. Daan pa yun ko! May kabit ka! Og ang salbahis na din ako ikang imong ikabit! Dali, Christy! Mag-aswag ka din eh! Magpasalamat mo! Nawa ko magdaog pulis! Inag-abli na ko sa inyong puntahan ininyong i-check-in na ng motel! Ang salbahis mo! Magbuhat nito, Marlon! Day! Ikaw, Eileen! Hala, sige! Iwasan! Kit-kit ng kang Marlon! Mga bit naman ang kakakanatang dako! Ano ka tuto naman sa dili? Sabi, siniyas akong isuldan ng motel mo sa mga kisa man isulti niya. Kisa man. Hala ka, uwan ni Uy. Punos ba tawa yung mga sinina kayo nagita? Madi, matapos sila. Uwan ni Uy.
Ma'am, Christy, niyata sa inyo, ma'am. Anong maman mo sila gipadakop sa pulis, ma'am, eh? Sigurado, gin, ma'am, nga, mapriso to sila ba? Kung nagdapa kag pulis sa imong pag-adto sa ilang gicheck-inan? Nagmahay bitaw ko nga wala ko na buhat Pwede rin maghihapon nga mukiya, gihapon ka, ma'am. Ayaw na. Ha? Ihatag ko na lang niyang iyang kagawasan. Ug ako, mangita na lang sa kog laing lalaki nga ipuli ko niya. Oh. Mao ka na. Sige nga, adto na ko, ma'am. Ayaw na papiya. Ha? Uwa pa man ta kamatagis imong sohol. Kuyogi una ko sa sud sa among bahay. Ano, Freddy? Ma'am, di lang ko palabig inom, ma'am, kay mag-drive para bakit motor, ma'am. Muli na lang ko, ma'am. Asin kalit nga moabot ni mong bana din, eh. Ug makita ko niya din sa inyo. Wa na siya katungod nako. Ha? Gikan karon buwag na mi. Ug mas maayo nga maabtan ka niya dinhi sa amo. Kay ingnon ako siya nga ikaw ang ipuli ko niya. Ha? Usa, ma'am? Uy! Ayaw sa daan, ma'am, uy! Wala bintahon tayo relasyon, ha? Freddy. Ma'am. Uy, imo kung gitutukan og maayo, ma'am. Kasi mong tanaw na ko. Bati bagod ko mapagkababay. Laksot bagod ang akong hitsura. Nga nangapit man ang akong bana. Ma'am, sa pagkatinuod lang, no? Naglibog yun ko. Nganong nakabuhat niya itong imong bana? Papaminta ka. Nindot kay glawas. Bugdo kay sampot. Dughanon ka. Naalimutan na, no? Nindot kay kagdughan. Ako, ma'am, sa akong bahin, ganahan gikog babae nga dako og dughan, oy. Nya utog kayo. Akong asawa gani, di man utog. Yat. Ano ko nimo? Utog kay ka. Noy. Yan saman. Ano saman? Gusto kang matilaw? Huh? Kining ma'am. Uli lang ko, ma'am, oy. Basin kalit nga maabot imong bana. Matilong niya ko sa inyong kagubot ba. Uli na ko, ma'am, Christy. Mo ba, Gaper? Oo, lagi gawin. Ita, no? Sukad nga, huwa na kumukuha ni Ma'am Christy sa iyang trabahoan ba. Magsige ni tawag na ko. Tanaw na ko, no? Gusto magpaana gina ko itong babayana. Ay, paana na. Paana yun. Kaya Klaro kayo. Ako ba ikaw, no? Ay, prahina ikaw sa. Ha? Bila ikaw sa. Hindi ito ka nagtrabaho. Ay, pangwarta lang ko. Noon sa... nindot ka na sa trabaho. Sabi gini mo, nagplano gani ko gawang ako sa birahan ka usa. Ako tilawan ba, pero di na ko sa pangwartahan noon. O di sa ko makigrelasyon niya. Tilawan lang ginako siya. Kay lami sa itong bayhana, eh. Lami ito. Sukad nga nagkabuwag sila sa iyang bana, no? Magsige panawag na ko. Pabida, no? Kung mo, tuwa sila karon. Ha? Girigla mo ka ng asawa mo. Adua! Aoy, girigla, eh. Nya, lami na kay jir-jir bitaw, eh. Adua na yun. Sige. Adua na yun, gaw. Pero... Freddy? Salamat nga ni Aka na Joel. Tana sa suwet. Kanindot niya glawas, eh. Nipis kang sinina ng iyag sulog. Uy, nasa ka ba? May tuto ka magod sa... Lakra kay no? Hasta sa bang ako... Uy, wala. Humutsog kay ka. Pag-uwi ako nag-shower. Tana din sa kong kwarto na. Let's go, Freddy. Ma'am, ba't mong pangapit inubuan na nindot? Anong lubs mo? Alami ka, oy. Ubuan na. Ungaro pa ka. Musok mo, dek. Kapo, inimang kidney mo yun. Jutay mo, maksisan kayo. Kani ako ganahan. Nilami. Sige, ikaw, anak niya. Ako sa sige sa gungkit-tik sa muha. Ginitik. Lami ka. Lami pa man sa kong
Oo ba? O, dali. Mas lamigin niya akong buto niyo mo. Dali. Talikod. Lilanduhan ko, ma. Dali, ma. Pause mo, ma. Ako hando si ko po na. Biyain na lang yung asawa. Ako na lang. Tulungan mo na ako. Dala mo, tilaw ni mo, pero dili mo yan. Bahala mo ang asawa. Ako, sige. Nakakuha gyud ko kada ni Ma'am Christy ato gayon na. Pertigin akong luya ay pero wa gyud ko musugot sa iyang hangyo nga magipon mi ay ug biyahan akong asawa. Makahimo og biya sa buutan akong asawa kay mahal kay nako ni. Tuna pa gyud mi anak. Sa di ko makatugot nga mabungkag ang among puyo. Mahal ko kayong akong pamilya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Cherry. Kaingon, ang bana nga buutan ay nga mahalod og panggaon. Mao kini ang nahitabo sa kong nabuhi nga di ko mahimong mahikalimtan. Dahil Cherry kabakin na yung hibo, baka tunay lalaki nga sa itong ibog ni mo. Ilonda Lorte, ug kay laing nakita no, bugal-bugala na sa kunin mo no. Tinuon na dahil Mildred. Cherry ko oy, Mildred imong pagkaral. Naunsang taon ka Cherry, di mo kami tuon ako. Kinsa man ka nga akong tuhuan nga sige ra man kang inamaw. Nga, bida sa di mo, grabiya sa di mo Oy, pangitag laing babae nga imong hinanggawan ha. Kay busy ko diring nananom, kakapoy ni mo bi pahawala lang diha bi. Takar ko bi, oy, munisita ko siya ni mo. Unsa? Alas 11 naman las kagabiun. Wa man kinangayog katahuran ang namisita nako. Mao ginis Lorte baka kung kaayo. Sige lang binuang. Kabuang mo nagid ni siya ba? Ay, may pagmatuog na lang ko. May gabi! Hala, doon ay tao. Ayo, may gabi! Mga tingali ni ang giingon ni Lorte. Ayo! Kinsa na? May gabi! O, lagi nakabati ko. Kinsa ka? Ako na lang ablihan. Salamat sa imong pagpangablis puntahan, Selma. Dali lang, Pai. Salamat. Naara day tupad sa among bay ang nangayog katahuran. Si Anselma bigi pamisitahan. Siyempre, wato ka karon sa merkado, ano ang pagpamaligya ng mga tanong, no? Lagunsa pa, oy. Nya na lang katugon pa Ganang magtugon pa man ka nga sa'yo man tang natuog gabi. Hugot adi, uy. Amo si mama sa'yo na to, pero ako dukay. Kaya naman, Nakuwat ko sa kiingon ni Lorte na ako, nga doon ako ni mamisita na ako. pastilanin mo, Cherry. Mutuo pa ka ng norte, nagperte man ang pagkabutbuto na indang tuwana. Tapos binuha ng yahoy. Mamang gani nga gibiyaan na siyang asawa, kay grabe ka hanggaw ng tuwana. Anak, ako'y naluoy ni mo. Ay lagay na sa pagsabota. Dawatan lang kamatuoran. Nga swerte na kaya kag dunay lalaki nga manguyab ni mo o mga asawa ni mo. Kaya usara ka kabuktot ang taon, anak. Ay, giwak-outan ko. Pastilan, gisakitan ng tao si Cherry sa kong gisulti niya. Matiroon man sadya. Anak, sakitan sad ko. Pala kong langka o pasakitan ako sa kalaki. Hindi ko gustong muhila ka, Cherry. Sakto si Papa. Wag ito ilalaki nga manguyab na ako tungod kay buktot ko. Nilad ko pamarog. Dili angay nga kaibkan og lalaki. Ako pa di mo, di wag ito gabi may payaron misita siya. Kung sa anak Lorte be, ako paasa ha. Nga doon ay lalaki nga manguyab na ako. Pida sa di mo, oy. Inyo to siyang misita siya ni mo, naunsa. Si Anselmo mo yung ipamisitahan in taon, oy. Hala, uy, daghana naman di ang nikatay sa kong mga tanong ng mga utanon. Pero buyag, mga tambok ang ako mga utanon. Mga harvest ko, may nalang Malingaw pa kong panano, magkakwarta pa ko.
Gamitin akong hagdanan bi aron daghan ang ma-harvest na kong kamunggay, agbati ug paliya. Dara ding hagdan. Hey, mukatkat ako. Hala, taas-taas gid ang pagkatay sa mga paliya ug tamatis. Kabuton ako ang tamatis. Kagwapa. Hala, nidahirik ang hagdanan nga akong matagal ko. Ay! Agay! Ay, ito niya. Pag-ata rin ni mo, Cherry. Salamat di mo paya. Kaya kung wak ko niyo sa... Hala, masamot ko buktot. Kabugdat mo. Nagbarok niya. Kalami. Bisag ingon ka niya na. Love, mantika. Bansay ngay. Unsa? Dungan magid silang duha. Na nakalitan ni Cherry ay unsa to? Mangasawa ka sa among anak. Pay? Unang? Unya, tingalig. Tingali unsa pa. Diyaan ka lang ni Pai, Cherry. Tungkol sa imong kaintang. Dili ba ka na kung iyong pagka-tutboy? Nang, mahal ako si Cherry. Astila, no? Basi ang silma may impamisitahan, do? Oo, pero niplanta man sana akong na di kuno ako ang lalaki ngayang gusto mamahimong bana kay pobre ko. Ay, Unya, to, Pai. Busaan ka nga dili mo pasigita kay ako ng among anak na si Cherry. Ha? Pai? Agoy, naminyo na gid si Cherry o Pay. Ba nag-asawa na gid sila in town. Congratulations sa inyo duha, Cherry. Pai. salamat papa. Cherry, Ay, Cherry, ay, ready na ka? inara. Gusto ko nga magkakbenta, Cherry. Masa na akong gusto pay. This is it. Pansit. Nagkakos na kita. Pitakilip lang. Ay, nalipod na akong imong pagkuis. Kiss ko ni mo, Cherry. Sige pay, sige na. Mas ba tayo? Mas ba tayo? Ay, hindi mo na tag-chibi po. Dahil sa aking matikaan, Anselma, o luto na. Mukon ka, kay magpalit ko. O sige. Anselma, papalit kami saging. Pay? Nagkuyog lagi mo doon. Gusto mong bagong minyo, Cherry? Pay? Okay kayo, Anselma. Mao ba? Nakasakay na gid kang Chubibo? Oy, ninuta. Nakasakay. Nagigay ko nindot magani perming sakyan. Nalingaw ka, Pay? Ay, lingaw kayo. Gabi gani ko mo sakay. At tumapalit sa laing saging, eh. Nanay, tagilan niya ko saging. Kakalit ko eh. Isa may nagpa-reserve. Ay, pangutanan, Cherry. Awan mo gawa sa mga tumangan, eh. Pamahawa mo, be? Lakalain. Dali na, Cherry. Mamauli ang tagdo kay magbibot ang duha. Arin sa silma, magchubibo niya. Awan naman. Ate mo, ay, nagbukal na mantika na. Mag-inyo. Nagselos dahil si Anselma, may nagdahuman siya nga sa kasla ni Pai. Oto nga nagbugal-bugal na nga siya. O gitubag po siya ni Pai nga nindot sakyan ang Chubibo. Unya, kada gabi isa din Chubibo. Salamat sa inyong suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jeff. Ginaingon, ang kami niyoong dili sa'yo. Nagay mo kining sudlan, lisod na kining gausan. Mao kining nito po sa akong kinabuhi. Dili na ko may mong may kalimutan. Udsa? Bagminyo na ka, Jeff? Magbinyo ka, Jeff. Pareha lang mong duha. Shock mo. Nakalitan ko ini, ha? Ako saan karita sa ko? Hapit ako mula pas kalendaryo, eh. Ma, pa, anong kalitan pa ng taon, eh? Ay, sukan mo kita tao ni mo gata kag babae na mo diri nga tabangan ni mama ni mo. Maukyon o magminyo kalagkala. Para tanara. Karon nga may nakit-an ako nga akong pakaslan. Ako niya sang dag-on din sa ato. Aron may lailan ninyo. Kados aman. Dosa. Maayong gabi ninyo na. May? Di ba anak mo ni William? Kidsa ko, William. Ay, katubang brako kayo. Magsitag iyas daan. Sugat niya gali pa padaplin kita. Ay husto-husto dahil tundong ko. Si William ang iyang amahan. Wala no, turbida. Ha? Pa?
Ora ba na naman yan sa tong Ginoo kanang hung dia. To dia siya si Trish ang akong pakaslan. Jeff, saman, ugot yung bakos do. Oh, good na kayo pa, oy. Kay sakto ra man ako. Dili ka na mo ibot na mong ipasabot. Naunsa ka baya, di na mo ibot ipasabot sa ibong amahan, Jeff. Unsa man di ibot ninyo ipasabot? Dahil Trish, kanang anak ka ni William? Uy, amigo mo sa kong papa? Kuan kaning dili. Kanas papa ni mo barakom ng dako. Kay kanay amigo taong abahan mo. Mabitan niya ang gisulti na ako, Noy. Jeff, mo di babayhan ng imong pakaslan, ha? Ha? Magsunggo gid ang ilong ni mo nak. Magsunggo na kun mo sungasog kag pakasal ining Trish. Ma. Unsa ka tinuod ang gisulti ni mama ug papa nako? Bayin sa imong amahan, Trish. Pulos tinuod ang tanan, Jeff. Sa? Ngano wa magkamsulti nako ana? Pabisitahon bitaw tagas amo, di man sad ka. Murag lain mag-reaction sila sa mama ug papa nako sa imong amahan ay, Trish. Ngano day, Jeff? Ako din papang imong pakaslan? Di day ako. Dayan sa amo, Jeff. Trish, ay abigig ko biya samtang magsulti mo yung papa. Dili lagi. Dili na. Managka na taas na. Nanong nakukon-ukon man nagsakang lalaki ha, Tres? Pauli na lang ko sa amo, Trish. Dili, Jeff. Ni anak ka sa amo, so wa na kay choice. Makikatubang ka na sa akong amahan. Pa! Yan si Jeff! Mananghid ni mo nga magpakasal nami. Ayaw mo kay kong idakang pagkaon sa lamesa. Balik-balik lang mo, ha? Yes sir. Jeff, inom ta. Di lang ko muinom, nay. Usa man, Papa di ay. huwag kang nakuwi mo niya. Magmanoy ka. Pagtarong sa mga pagkatao, ha, Jeff? Nagtarong kita ko pa. Magkurog man sa magkikatubang ta sa mga Trish. Lida. Hindi man makahina siyang tingog. Isog man pinag. Mo ang gingon. Nga nung ni-inter. Bye Jeff. Kumusta ang kinabuhing ninyo? Okay ra bay. Napalahubog kulo ka. Sukad nga naugangan nimo si Kuan, si William. Imo naugangan. Di mong sugot nga, di kong kig-inom niya. Ikaw pa sa akong dapit, bay. Karyagon ni mo karon, nagkurog ba? Asti, maugangan na ito yung nana. Maugid, maugay. Sa ilong. Pabita nga, way lalaki nga Kuan nga, muyanog panguyab ni Tres. Kay mahadlok sa iyang amahan. Pero, ikaw ba siya ba? Ni-interview ka. Hay. Pait talaga ba eh. Nga namitang ni-enter. Padugay ini. Masakit kong nervyos ini. Jeff! Dali. Dali ba? Doon na yun. Nga naman, Pa William. Sabak diri ba? Hai example? Sama hai example? Joke ko ay. Bay, kung baso di mo ba? Mag-inom ta? Pasa lang ko rin pa. Kasi pas. Mayroon nga ni kung mag-inom ta, inom kita. Kung inom baso. Baso naman. Pagkuha pa yung baso. Okay, padali! Kani oy. Wala ba si Tricia ron? Tricia? Wala ba si Trish ron din nida? Hubbog ng daan si Papa William. Huwag isog ayo. Kuya-kuya-uwan ang guwan eh. Bahala na. Sakyan yung ginakong kabuangan niya. Pero di, ay, tuan na! Tuan na. Nangita na, singgit na. Tabang ito. Gibigaw pagkus atong anak do. Zaman, ha? Makikita unta ko ni Jeff. Nga, mga ta sa bahay siyang ulangan.
Ha? Kada ko, ubanan ko nimo. Di ko eh. Ngano ban? Kanang hagdon ni tag-ino ng William. Hindi rin magkakabalibad. O niya unsaon ba nato ini nga makakita tas atong anak. Gingaw na ko Kuha na, ngita lang higayon nga. Magkita ta sa itong anak ba? Pero di lang dito sa ilas lang dapit lang dahil. Di lang yung tabuan to sa bahay taon siyang ugangan kay Lisoda. Katagal na yung miss calls. Sige, din, panawag na ko si Jeff. Ano man ka, ha? Ang magdali ko pa uli, magtaksi na lang ko. Ano man ka, ha, nga? Nagsige mo siya panawag na ko. Huwag po ko makabantay, eh. I-silent, magod na ako. May taksi akong parahon. Taksi! Dia lang sa ka. Saan ka pa? Ngihi ko. Sige. Ay, nagkuha pa ko lang butelas bino. Ay, ayaw na lang ba? Ayaw na. Usa! Nga naman. Di na ko. Di na ka? Oh. Masako niya to stress na ako. Igabot niya nga. Humbog na ko. Stress ko. Sa 4 pa na. Hadlo ka sa manak, ha? Lagi ba eh? Hadlo ko stress eh. Numero na, hadlo ka. Isa may imong kadlugan. Ako anak, o ako. Ikaw of course pa. Sige na, pangiyan na to. Ginigbalik niyo, pagdago sa kabutilyang bino. Nga may sod nga bino. Okay. Tagay. Tres. 4, 3. Hindi ko mo asawa. Ganyan ko ni mo. Ganyan. Dugta. Dugtang lipang ng waling kalibutan. Ay. Dugta, dali din. Sabak ganyan ba? Sabak ganyan. Unsam ning akong kumot. Bayo. Kumot ka na rin ako. Lisod din makaugang nagbarako. Kay pirmi kong makuyapan sa umo. Pandog ko pirmi. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si John, ginaingon, kung makasaka ka galis kami niyoon, ang kuna dayon, aron mahilom. Kaming naitabos akong kinabuhi nga. Dili na ko may kalimtan. Kay Grace, na si Bayjon? Naaman, asa naman sad mo? Kuan, may repair ming bahay taon? Kakisang bahay, Norman. Kang Ma'am Trixie, kinabago bang nagpuyo taon sa bahay sa kong iyaan? Diha di ay? Bayjon! Dali na, kaya aron mo ka uli dito. Unsa mo ka siya? Pwede man, ato na ta? O, lagi. Unsa mo siya eh. Sige. Guys, ato na mi ha. Ay na lang kuwatas paniod doha kay ato na may pakanon silang Ma'am Trixie. Sige, John. Pagdakas na ninyo. Nasa mo. Uy. Bangag sa ilog. Sige na mo, snacks na mo. Kamu na'y bahala din niya, kay mo nakauman ko. Palihog na lang kuklak sa door, kay pa man na mag-repair. Sige, Norman. John. Sige, ma'am. Iyay, Bayjon. Ikira, linaktan mo Trixie. Tikling mo nilang liyaw niya. Sige mo kagligin yung Trixie. Tagdaw dyan ka rin ba? Gabi asa ni mo makatanaw eh. Kita ba? Siksiyan yan. Klaro kayo yung dughan ko. Nagawas ko. Saan ba day? Katubay mo yan. Si kuha na ko, Grace ako ah. Yung guys? Sa ino na ni mo, beda sa ni mo. Katudog ka ni mo, Grace, gawas. Pag-iat, duga Grace. Ay, mamalis ni mo, Trixie. Katudog gawas. Lagi ka kayo, kang Grace. Maurog pormas ka, Grace. Unsa mo. Kahubag ato, kang Grace, yat-yat naman to. Pabeda, no? Norman, dara yung sweldo. Salamat, Trixie, ha? Ay, kapag ka ba dyan, day, ma'am?
Inday si June. Mag-repair man to sila hang bahay taon, ma'am. Taari, inyong magpa-repair ko. Ako ni-repair naman. Ay, si June ang lang ma-repair na ako. Forbida. Ikaw mag-repair mo, Trixie? Ato, dahil ba, Jun? Sa may ipa-repair lagi. Ang yang ihi, sa mag-ihi ba? Sabihin na sa ngayon, ang iyahabang ka ng bugan na ito may ihi sa dahil ang tuwan sa Trixie, importir ba taong siksiya at unsam ka? Ikaw na iya maribaro sa ihi. Ito ka kailang ihi? Sa ihi ni mo. Degres! Anton, sana ko si Ma'am Trixie sa ila kay mukubda ko sa kusildo. Sige. Tana, bay, uban ta. Ha? Ikaw na dito eh. Bida, balita ilang ko sa repair di mong Ma'am Trixie, ha ba, John? Dugay na kumuwag sa bana. Wa man ko'y love niya kay di man ka maugod uy. Nag-una-una lang siya dayong human. Nya, biyaan dayon ko. Nagkasabot-kasabot na niya ipasabot yun ka na mag-una-una siya niya. Sibat? Nakasabot ko, ma'am. Pero, sa mali mong ipa-repair na ko, Ma'am Trixie, ha? Ay, nauy, Trixie naman. Uy, hindi mo ko ma-struggle. Naman ka. Trixie, sa mali mong ipa-repair na ko, ha? Mukhaan ka pulinaw, Choy. Bulinaw mo. Kaabog kayo, eh. Alam kong pulinaw ako ipakaon. Ipa-repair niyo, Choy. Huwag ni kang June, dugay mang napalik. Para pagkubra la sweldo sa pag-repair sa bahay, dugay nakakubra. At doon ako sa naman sila, habi. Magpatultol kung asa ng bahay ni Trixie. Ay, Day! Grace! Saan ka? Tultuli ko sa bayan ng Trixie Binarman, be. Kay dugay mang naulis June, ganina raman to. Mau ba? Oo! Bago mo nag-repair, unya karon repair na sad. Di ko mo tuo, anak, Norman. Ano lang nagkapasa si Bejo no, Rex? Nagtaon mo to sa bulgi. Daot bulgi. Bida. Hindi ba, oy? Buli ba, oy? Kakapoy ba ninyo, oy? Repair pa lang gitaon to. Naghana ko na gubaan ng bayan, ng gipuyan, ng sa Trixie. Sige mo nagpa-repair. Dili guba kayo. Pailisan na siguro aron buligon ba? Yung ano, dili may kinihimo ato naman, nga ikaw magipanday. Helper naman ni Mas June. Ako ang kining busy mo. May repair ron pa ba taon sa gutang? Di ko matuon na, ani. Binuang na ni. Ha, uban ni ko sa bayan ng Trixie, be. Norman, sige na. Sige na, aron dili ko masuko ni mo. June. Uy, nilingkod si Trixie sa couch. Uy, hala. Makita na ni Madam Dapita akong bulinaw. Trixie. Isiya na, maklayo na. Klaro naman, Trix. Ang dali na, John. I-repair akong bulinaw. Trixie. Uy, Kimi. Paitin akong bulinaw, John. Uy, magkabaw sa mong mga to din, eh. Alamig sa bulim na, uy. Trixie. John, ang bulinaw, Ginabagan, ang daya kong bulinaw. Ako nang kanon ang binaw. Asa ang bayan, anak? Kanang Trixie naman, asa, anak? Dahil ko si Moloyo. Ako ang kana eh. Kana Grita eh. Kanindot anang baya? Gi-repair pag yun? Ako na, patay na sa Bejo na niya. Sa'yo magisulti? Wa, Grace. Okay na, Trix. Okay na, John. Okay na. Ang saya, Miss Bulinaw. Aslom, Trixie. Aslom. Wala na ginununan. Isarong. Alam, John! murag akong asawa man ron. Ay, piapas? Gibitin niya yung Bulinaw. May basig na bilin pa rin na ka.
Di ko mo tuon ni mo Jun. Naunsam taong ka guys. Oy, di naman ko ni mo tuhuan taon, oy. Saba diha. Sabi. Wow, lagi na lagi. Noong sa mundo ha, nga kusog man kayo na inyong tayo ka. Abot mas gawas. Grace ay. Dugay kay pasabto na, Unya nga naman magkapamagitan ako Jun ha. Kapuya ni mo, Grace, oy. Ano mo gud mong duha, oy? Noong sa mo? Sultihis papa ni mo Jun. John! Paita ini, oy. Unsa man, John? Unsa may nakapait, ha? Ako siya gipangutana pa nga nung dugay siyang nabalik tinis amo. Nga unta, igo raman siya nagkubra siyang sweldo pag repair nila ni Norman sa bayan ng Trixie. Magkalagkot tayo pa. Tulog ka oras siya dito. Murag nag-short time. John, sultes tinuod ni mo sawa, ha? Sulte! Ay, okay. Amulong ka guys. Ikaw ang kusbunin no. Ha? Kalabis atong sudan, pork crazy pata. Unya ni kaon at agbulinaw dito. Unya, be. Di naman na crispy ang imong pata, guys. Unya, bulinaw kay kuan. Ay, kay unsa. Lami man bulinaw ni Lexi. Tempar ako, John. Lain masiguro nga bulinaw ang imong ipasabot. Pero ha, nakasaka sa inyong kaminyaw ni Chris. Oo pa, natasa ko. Ang giyagan ko sa bulinaw. Kaya akong kitilawan. Lamian ko sa asmas doon. Sabta gurug maayo rin sa imong bana, din. Nakasabot na ko. Ang bulinaw din ni siyang imong gikaon, John. Oo, dahil Grace, yung bulinaw. Aslan. Lami-lami. Masabi mo. Dahil, masabi mo. Tawag ko na. I'm just human. Gumas imong kagaral. Ang kung dahil sa kong asawa o hilong dayon na akong awa. Saon sa tinga. Lami man ang bulinaw. Lexi, bisag aslan. Umawag to makasinar sa akong Palamay Drama Compilation Part 153 o hinaot nga na-enjoy mga kasinars o gusto na ko pasensya dyan karon na ta nakabalik o upload tungod sa akong pasabot ganina sa atong pag-vlog dito na ito malikaya no tungod sa akong papa atake niya gani kay naturian sa Ginoo na okay ra siya pagbalik. Ug ato day shout out tanan ga-comment sa tuwa sa akong part 152. Shout out na ko si Ma'am Delsan 99 sa Hong Kong. Si Berna Siroy, shout out mo na ko si Oscar Abaido dia sa Karkar Bray Cebu. Si Helen Basel, shout out mo na ko si Cheryl Lampitan. Si Jenaline Saro, shout out mo na ko si Elvira Nancy. Si Nila Dayano, shout out. Si Arnel Friglo, shout out mo na ko si Kaki Bandu. Si Annie Velia, shout out mo na ko si Mirna Urban, si Lucy Silma, si Catherine Sulit, si Analisti, si Mercy Sandoval, shout out sa inyo ha. O karon mga kasuners, naka-edit na magkapagwalik, ito na pagsundan o upload. Salamat jud kayo sa inyong kanunay nga pagsunod o pagsuporta sa ato ang Palamay Drama. O gusto mo na kong kasuners, dagang salamat sa inyo tanan. Happy New Year.